kanang need sa ta mag-install og MPT Drive Hub app. So mo ni siya ang kanang app na ang imong all-in-one ni siya na travel companion app. Ang MPT Drive Hub app. Free po na siya ha. So ato ka sa Google Play or sa unsa na isa, App Store. So after ni mo download sa app, kay mo ni mo hang buhaton. So easier jud kaayo. So you need to register. Then there are 3 ways kung saon pag-register. So dali ra jud kaayo ni. First, iscan mo ang QR code. So mo ni siya kani. Yes, ang QR code. Then, or you can input your card number. Kani. So laylahi man tag mga code ana. So every card. Every card so lain code. Ano same ra. So pwede sad ka mo sign up using sa imong email. Na mogawas sa po na imong number for pag-register. So sunod na step na buhaton kay mo choose ka og payment method and that's it. So inana ra siya kasayon og kadali. Mag-load gamit ang MPT Drive Hub app. You can reload your RFID account. So, via cash or customer service centers. So, located lang na siya both sides near the CCLEX Toll Plaza.